Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Mayang adlaw, labi na gyud sa masukay ng viewers og sa karon lang gyud nakakita ng video. Tanawan niyo kay God bless po. Tubag sa ta. Nananawag. Balik na ng tawag. So ayan, nawa man ang tawag. So, tala-tanaw na ta guys. So kung mahiligon mo traditional Filipino hilot. Mayong utag. May muntag sa Unsa man itong ipamate? Hindi akong kuanit. Uy, Kabuhi, binhod, benod. mata, halak na. Diabetes. No? Hingal. Hingal. Anong itasan ko? Mm. Diabetes. Utas na. Kapoy. Ana. Kapoy. Inom ulit ang binhod. Binod siya. Binhod. Unsa pa gyud? Kani akong lapa-lapa, binhod kaayo. Libre. Binod pod. Hello. Hello, may butag mo. Nakasilba. Ha? Kita sa naka. Ang manera magbalay. Anong gabi man? Anong gabi man? Anong gabi man? Nahilot na ta ka? Nahilot na ba ta ka? Pila edad? Pila edad? 14? Sige, alas 7:30. Alas 7:30. Sige, pagdala ka malong ma'am. Doha ka habol, o doha ka malong, anak. Doha ka habol, ya jacket, medyas, nagimpan, shirt, anak. Sige ma'am, salamat. Bye-bye. 7:30. Sige, ayan guys. Sige, sa bagyan. Likod, anak. Good. Isa na kaning sakit, ngul-ngul. Ang binhod lang. Manod lang. Ban- Dili banhod. sakit yan, anak. Di man, siya ganyan, magpiko din siya. Mama! Ding-ding! Di pagpatan ni nabot din ko Dali, ninabutin. Kasi isa kanya. Dali. Tulog. Dula ka, diding no. Dula ka ni no, nakay nakuha tong dakog kay gunit no. Tulog. Naligo. Wait lang yara. Yan guys. Pangalan na si Ma'am Dre. Kaya taas kayo balay. Sa Luna X. Lola Extension. Shout out po sa taga Lola Extension. Digo City na si Ma'am Dre at Tabangan. Mamayo yung ginapamatis ng lawasan. No, kaya pati naghanan, nagbanod ng lawas. Ano, dapat yung magtusok-tusok Dapat sa yung tusok-tusok po yun. Banhod, tusok-tusok. Kabuhi, Kabuhi. mata, halap Yung na. mata, halap-halap na. Pero kung makakita, 1,000 mo tindaw. Gurta mo dyan eh. Ano? Ayan ko kwata. Halap Awa dyan. patay yung halapa. Halap, anaw na lang, idoon. Pag-ana ba? Kung sila hindi Murag, na kakuan, 100. kaya ganyan naong ganyan. 100 dyan eh. Ako ni, tan ikit am lagi no. Ah. Yan naong ganyan, ganyan.
Ano ba? Sige niya. Ano ni siya kung mag Kung iko ang bulig ay glass ko. Nakikita ako. i-try sa kuan, pwede good eyeglass. Lagi naman titiga eyeglass, di ba? I-try sa kuan. Paano to expire? Walang ikuha. Mainom kang tubig. Tingnan sa din. Tubig Mainom na. kang tubig. Piga isa kabok ni Musito. Kung lima kapatak. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Patak lang. Isa lang ka. Ano mainom? Di ba mainom kang tubig? Oh. Kag sa kabaso. Mm. Okay, piga Mm. Lima Isa kapatak. lima kapatak na limon? 5. Lima? Patak. Patak. Patak Patak. Dili, 5 kabuok. Lagi. Tulo, batak. Tulo ra. Ah. Oh, 5 ka tulo. Ako sa gili ko ana. Ako na lang pigaon yung isa. Diretso mo? Wag Isa wala ka. pigaon Oh, na pero lang. tag sa kamag manggod kay Ah, mana. ah. Dako mo po ng mag. Isa ka musito piga. Naman, inumo nimo. Mo ni inumo nimo para matinaw atong mata. 5 times a day. Lima ka oras kada. Lima ka higayon sa Oh, isa 5 kadlaw. kahigayon sa isang adlaw. Sa Oh, mata. pamahal isa. Oh. Minuto isa, panihapon isa, tulo na. Tulo. Oh, ikaw ni bahala asan duha. Wala ra. Basta sa isa kadlaw kalima. Lima. Dili sunod ayon. Inuwi na lang pamaw, paggusto. Panihapon, tulo na. Mm. Yan duha, butang ba nimo sa alas 9. Oh. Yang isa, ibutan mo sa alas 3. Na stress anak. Para mo sa pamainit. Mga kainit na lang. Ana na siya, ha? Sige, 5 times a day. Kaning kamote, barato ra madam sito. Mm. Taga-adlaw yun na. Kada adlaw. Kada adlaw gan. Anton, mapansin nimo, ano ka, di na kakapansin nga, makakita na ka bisang Klaro na yung nagsibos-tabos. Yan na akong ganyan. Ako na kaya ako. Basta ano lang, natural lang inom mo. Sakit po akong mata sa silaw ko. Kaya nipis na mo kuhan. Pero kung inigmata po nimo, ang first nimo, maligam-gam, dili kuhan. Ang gam-gam. Maligam-gam, nga pigaig isa kabot nimo dito. Ote 1. One. Ang 2, 3, 4, 5, normal nga tubig. Dili na maligam-gam, ha? Hindi na. Di na aligam-gam. Bisang ikaw pwede po ka na. Oh, inom ka na. Inom po. Sa pilmero no. O inom man kita tubig. Oh, naan. O di, pigain na lang. Gaan na lang ako isa. Kung kaya nyo ihapon, pwede. Mas nindot ihapon. Lima. Ako tapulan mo kayo kung ihap, piga yung isa. Diretso na lang. Pero di ko nagagamit ang basong mug yun. Oh, mag. Para dagan tubig makasunod sa Dako lawas. ang kwan. Ang kwan sa mag. Kung mug yung gamiton, ay na ihapa. Piga yung isa. Oh, kaya dako naman to. O di pilaray mong magamit limosito sa sakadlaw. 5. O. Mm. Ipalit ka na o isa katakos, pilara. Oh. 20 pesos. Okay, kagurot. No? So, ano lang. So, tabangan po natin si ma'am. Hindi na po diferensya yung mata. So, nadungog man ninyo. Ano, gitudluan. So, ano lang na. Pero wala na tayo soft drinks, kape, juice. Wala na. Kaya useless man yung mga herbal. Kung nagsige po kagatbangan po nimong tamis. Mao jud. Sayang. Usay makaon, may inom ka ni sa Ikaw Ayaw ka. pagkape. Gatas, pwede. Agatas. Yung magatas ta, wala yung asukal. Wala asukal. Normal lang. Kung Milo, pwede ko. Okay lang may go. Pwede ko ta mangapi, pero dili ko permanente. Oh, Ako mangapi man ko, pero dili permanente. Oh, kuan lang. Kanang ga, lami man mangapi. Oh. Ang mangapi ko. Gamay Dili lang na ba? po. Kana lang stick gani. Dagan ba kay ko kape tubig. Ay. Ako para malasaw. Ako stick raman nga kanang kuan gamay. Ayun, gid asukal. ka na. Kaya nakasukal ka, wala na. Diabetic na yun. Gapon. Okay, so ano lang, shout out sa Tagalog Extension, Digo City. Ha? Yeah. Kung sa mga karon na po nagkakita ng gabi, please subscribe po. Ha? Please support my channel. Click lang ang bell button para updated ka sa kung ginahilot matagkadlaw. Comment, like, and share. Comment lang mo guys. Kung ano na may mga pangutana, kabayan sa mga pangmatisklawasan, nahantod karon wala gyapon mamaayo, no? Try mo comment or doon mo sa kuha, basta makatabang ko sa inyo. Hindi ka mo ta, mga maayo mo. Punta sa pamayan mo. Kung ano mo magka-friends ko, doon na ka Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Shout out po sa mga nagkatanaw sa kong Reels, o sa kong Facebook friends, hello po sa iyo, God bless po. Shout out po sa kong top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, siyempre, number of Pilipinas. Maraming salamat. Kung sa lahat po ng mga OFW, God bless po. Sige, so maghilot ako, shout out po sa Tagalog Extension, Digo City. Love you guys.
Okay na. Ina siya. Osos naman. Sige. Hop. Sige, sige, sige. Osos ko kamay. Ito mo toto. Kamay to kamay. Ikuan mo kamot ka. Isa po. Ano ba? Ano ba? Sulti lang sakit para redusan, ha? Pero tos ko kamay. Enak anak. Ready na ka? Ako ni. Dali pa kong ligo. Kaya naabot man dayon. Guwapa lagi rin. Dawan, understand. Clear ka yung style. Yung anong ako aman sa una mga bi, isa raman lagi kay nga ni o sa akong birthday. Luha maguto, man klaro sa picture mo sa dekan. Ilista sa tongkol mo. Rosita si Bridge. Ay bantay din. Ano? Tapos sana sa loob dito. Mao pa nay apo ninyo? Duha. Duha. Dali tay. Dali tay. Sa oras ni. 7:30. 14 years old. Ilang karoon na babae? Lalaki ni siya? Lalaki. Babae na. Lalaki ni tanan. Sila. Awat dong awat. Puros laki. Awa po'y babae niyong anak? Wala ang gudiso? Wala ang gudiso? Asa? Oh, ay, ba, oh. Dali, tanaw dre, dali. Kuna sa do. Hindi nga sa demon. Nagpalingaw mo gudak sa lako. Bakit rapura ko demon be? Kasi nga dayon dali trabahoon na to na. Inang kag Lingawa sa likod, lingawon. Ayan, say. Toto. Bukan itu apa yang mau dibuka? Ayo. Hindi tingnan pangalan. Lele. Mary. Iya ada. Mary. Ayo say ha. Ano? No. Kemukan. Ah, bagus nih. Jadi. Kane. Kane. Ya. Hindi orang menyambut. Doon na dagay ito. Anak niya, doon na dagay kayo. Pusing dali tay kaayo di ay. Nawag ko sila mayo na guro. Anak niya. Kasi kamay na. Hoy! Ayaw. Sakit yun na tanan. Kapit ka ba matras? Magmantar man. Pero kasakit. Kung magkila, wala naman no? Wala na. Yahay yan yung pamatik.
Tama, sultis kong anak. Ah, kaya uy. Kumana na, man, bilang ko. Ano, di pa manay mo ka-relax, kaya mainom pa manay mo minit. Oh, init. Sige, makalimot mo. Ah, wala. Di ko kalimot ako. Ayos na to. Importante ito. Oh. Ang Ah, mas mo. aray. Sige, pamungkag sa yun sa'yo na anak. Sige, pamungkag. Wala ako sa amin. May tao sa likod. Sakit kamay? Wow, ka-cute niya sa'yo, no? Sakit kamay na. Baba na din. Nabiguliya din. Wow. Anak, picture. Ready. Gaan sa nato. Ready. Ay, Ito. ready. Ah, bye. Grabe ko po itong likod. Yeah, pero hindi kay sa panuhot. Panuhot ba? Panuhot yan po na. Anong gatingog? Hindi pare ako ang bugnaw. Eh, di Dito na ba? yung tando ko. Mas bugnaw ka. Ang bugnaw kay Lahat panuhot. po niya ha. Samin! Dali, oh, binita, oh. Binta na. Aray ka na. Rob. Sagin ka na! Nangit mo dito, Sai. Sakit kamay na. Hindi lang pagkahumaner. Tagap na. Ito po niya aging adlaw kay kwan po igsuon, upan po. Ah, dili po. Arawas Agay na po. mga igsuon, naghilot, sabay. Kaya mga sabay ba? Ah. Tagsaran ng mga igsuon. Ah, talagsara no. Mama naman. Napada, na si Mary napada. Wala na pa. Ali na. Ano pa di ang pahilot? Dali ara nabot Davao no? Ay, wala ay na ako apo. Pahilot ka na. Ah, pahilot oh. Hilak. Wala man sakit eh. Ha? Lagi sakit eh no? Wala. May sakit. Diyan. Ah, di wala ka na sakit, lami na daw. Hindi naman pa anak na hindi anak. Tama. Okay na, nahilot na ako. Gawas ng sinot, no? Kayo na tapos kasunod sa kabulan. Ah, kada bulan na. Pwede yan o, kanabulan yan, no? Makalugar siya bago magbuwan. Mag 1 week sa sa kasimana puguman magbinulan lami kayo. Sabi 1 week sa Ah, uman sa wali pa, balik ka din, ma. oh, sa kasimana, balik ka paguman pwede na ka mag isa ka buwan. bulan. Alami na tayo. Makuha ng panuhot ako. Oh, nya katong kuan na to ha. Katong Katong sa tubig. mata. Oo, sa mata din. Isa na yung mataya. Kanang Nagreklamo para nila sa mata. Kanis ni Ray. Isa na yung naman, ma. Ayan pa man, awid yung sa ikuan niya. Alimansito naman to sa ibutan sa Mamba. Ikapulo, 5. Matag. 5 ka oras. Para matinaw ato ang Mata. para maklaro bitay nagana sa mga 1,000 klaro kayo no. Ah, siya, kaya hindi siya klaro. Pero kita 1,000, klaro kayo. Umoy, giskitan sa auntie mo. Wala bitaw, ganina nga. Syagit, gay na. Wala, syagit na ron. Kuto ang nilipot mo. Ano mo kuto-kuto? Saya? Binignet. Ano yung panood ang likod? Binignet. Ibong-bong. Masulain, kuminti yung lawas yun, no? Sumukagay. Bang. Oh, makagay. Ah, Ano, Lela, ka? Isilak ba?
Ano sa ma? Binignit. Say, Papa, dito, papa. ayaw. Ayaw. May friend biya tambaya. Papa. Ibig siyang papa na ko. Good Papa, friend. dito. Papa. Bulog na ko diyon. Ayaw. Bulog na. Aray! Udraw. Wala na ilapad. Nabalo naman kayo. Na, isira din ba kayo mukuha ng bata. Di, dali. Oo ba? Maipit. Maipit. Igawas lang eh. Awasay! Awasay! Oo, dami. Ayaw, yung lungsan.